Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon ang ikaapat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang gitawag nga Domingo sa maayong magbalantay, kon Good Shepherd Sunday. Si Kristo mao ang maayong magbalantay nga andam magpakamatay alang sa iyang mga karnero. Kiniiyang gipamatud-an kanato didto sa krus. Bisan tuod walay makahimo pagpatay kaniya, nagpakamatay siya sa iyang kaugalingong pagbuot ug tungod kay may gahom siya pagbawi sa iyang kinabuhi, nabanhaw siya ngadto sa walay katapusang himaya. Karon nga Domingo, gisaulog usab nato ang adlaw sa pag-ampo alang sa mga bukasyon, kon World Day of Prayer for Vocations. Mag-ampo kita nga mas madughan paunta ang mga karnero nga magpatalinghog. Sa tingog sa maayong magbalantay aron mahimong sama kaniya nga andam muhalad sa ilang kinabuhi alang sa pag-atiman sa iyang mga karnero ug pagpangita sa mga nangawala aron matigom ang tanan sa usa na lamang kapuhon ubos sa usa ka magbalantay. Pangayoon ta kini nga grasya sulod ning santos nga misa. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Anak ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man paninyo. Mayaw sa kanimo. Mga igsoon, mayong adlaw kaniyong tanan. Atong gisaulog ang ikaupat nga Domingo
sa Pasko sa Pagkabanhaw o Good Shepherd Sunday. O karon kita mahimong andam o gangayan sa pagsawlog ning santos nga misa sa hilom atong basulan ang atong mga sala o mga kitang pasaylo sa atong Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makaagahon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Padung ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himayo sa Dios dito sa lohong Sa
Sumpo kita. Makagahom og tunhay nga Dios, dada kami nganha sa katilingban, sa mga nakatagamtam, sa mga kalipay nga langit nun, aron madangat namo ang kamapayabsanon, gumikan sa kalig-on ni Kristo, among magbalantay, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoo Kristo, imong anak, nga buhig hariban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia sa Pisidia, ug sa adlawng ipagpapahulay, misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Ug sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod si Pablo ug si Bernabe sa daghang mga Hudyo ug mga dili Hudyo, nga nakabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudyo. Gimaymayan nila sila sa mga apostoles o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlaw ipagpapahulay, hapit tanang tawo sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagpakita sa mga Hudyo sa daghang mga tawo, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo o ni Bernabe o mingon sila, kinahanglan nga kamo og unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay isalikway man ninyo kini og wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon. Biyaan kamo namo og mangadto kami sa mga dili Hudyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudyo. Aron ipinaagi kanimo ang kaluwasan mo abot hangtod sa kinatumian sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudyo, nalipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo. Ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudyo ang mga kadagkoan sa syudad ug mga tinamod nga mga babayeng dili Hudyo nga mahadlokon sa Dios aron lutoson nila si Pablo ug si Bernabe ug hininglan sa mga ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil. Batok kanila og mipadayon sila sa Ikonyo. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an og napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Kitang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kitang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang sayuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Kitang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon.
Sa ninyo nga Ginoo, mao ang Dios. Kubuhat kita niya, ihagayod kita. Kitang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Ang Ginoo maayo gayud, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinumanon hangtod sa tanang kaliwatan. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasud, banay ug katawhan ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Gitubag ko siya, Sir, masayod ka kinsa sila apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios ug nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw ug gabii. Ug siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila. Dili na sila gutumon ug uhawon ni magantos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit, kay ang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono maoy magbantay ug magiya kanila ngadto sa hinugdan sa mga buhing tubig. Ug pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mata. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo naa kaninyo. Kinutlubikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon,
ang akong mga karnero mamati sa atong tingog. Nakaila ako kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon. Ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan na may naghatag nila nga ri kanako labaw sa tanan. Ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naimbuntaw ganyang tanan. Na usa ka istorya na karaan, no? Karaan pa sa nag-istorya karon, no? Na ay mga ginikanan na gusto nilang mahibayan unsay kuhaon sa ilang anak kung madako na. Nasa sila anak na laki, 4 anyos. So gusto nila nga mahibawan unsay kuhaon ng bata aron makapangandam sila. Ug tuod man sa kwarto sa bata kay arang-arang na sila pagkabutang na kwarto ang bata. Dito sa kwarto sa bata gibutangan og Bible. Ito pa sa Bible na apoy pistola, no? Pistola sa Danao, no? Kaniya sa tupad na apoy kwarta. So na kwarta, muragikan siguro sa ayuda itong kwartaha, no? Pag 2,000 na ayuda, no? Amen. Sa bara nga pagsuor sa bata sa kwarto, ilang gipanidaan, kay matod pa sa iyang mama nga kung kwaon niya ng Bible, magpari ng bata. Kung kwaon ng pistola, kasi magsundalo niya o magpulis ng bata. Kwaon niyang kwarta, basi magnegosyante ng bata. So makapangandam ta. So pag-abot sa bata, so sa kwarto, gitanaw niyang Bible. Iyang gibasang Bible. Kaya magbasa, iyang giluklok siyang ilok ang Bible, no? Ikuha po niya ang pistola. Kuha ng pistola, giluklok na siyang kilid. Naglibog ng gidikanan, kuha ng pistola. So, sige, kuha na pong kwarta. Iso sa bulsa, samot, naglibog ang gidikanan. Kung sa kay kuha na ng bata, nagikuha ng Bible, ikuha ang kwarta, ikuha ang pistola. Ikaw na nga man, nakibawan ako kung sa'yo gusto ng bata. Pagkadakuan ng bata, nagpolitiko ni. Bulansar ni. Amen. Hapit na ang eleksyon, no? Murag ugma na, no? Ang eleksyon, may 12. Kunya, duha na ba eleksyon karon nga itong yampo na i-conclave eleksyon sa pagpili sa Santo Papa, nagsugod May 7, no? Basig dugay-dugay na mahuman, no? Niya na po eleksyon sa atong nasod, May 12, no? Ugma na. Sa mga nga mamalambong ka, kaya ang Ebanghelyo karon nagisgot ni Kristo nga maayong magbalantay, good shepherd. Ya kita po, mamili po tawag maayong leader nga mudumala kanato, no? So nindot kay hapit na ang piniliay, no? Mga igsoon ni Kristo, karong buntaga na ako ipaambit kaninyo nga duha ka punto, no? 2 kinds of leaders, no?
Ang una, ang nakikita false leader, murag false prophet, mini, no? O nini nga kategori na ay leader nga Mr. Diktador, no? Sige lang diktar sa iya mga sakop, no? Dili mo konsulta, sige lang diktar, dili democratic, kaugalingon na ang gitanaw, no? Mr. Diktador, no? Dili maayo. Napoy gitawag nga leader, Mr. Engineer. Nga daghan kayo plano, way nahimo. Amen? Naaba na sa inyo? Nanas tabunok? Daghan plano, way nahimo, no? Yan napoy gitawag Santa Claus. Santa, bayo pang Pasko, ng hatag ng kwarta. Yan ang daghang ayuda karon, no? Sa ato mga leaders, o mabot ng mga leaders. So, dili mayo ng mga leaders. Ang mayo, ang igsoon, ikaduhang punto, kanang gitawag Christian leaders. Kanang leader o leaders nga kadobol ni Kristo. Kadobol sa atong Ginoo, no? Dili nang kadobol ni Paulo, kadobol ni Jericho. So kanang kadobol ni Kristo mao na mayong leader nga atong pilion, no? Kanang people oriented leader, dili work oriented. Nindot ang people oriented kay mo konsulta ka, mangutana ka kung sa problema, abisir ka maghimong programa. Dili ka kanang work oriented, sige lang katrabaho, way konsulta. So mayo ang people-oriented leader sama sa atong Ginoong Jesucristo. Usa ka leader nga mutanaw sa kahimtang sa katawhan, no? Kung sabay niyo kahimtang diya, mangutana, mao nay mayong leader, good shepherd, good leader. Kanang bato pa sa Ebanghelyo karon San Juan 27, kanang pangulo nga nakaila sa iyang mga karnero. Pangulo nga nakaila sa iyang mga sakop. So mo na yatong pilion, no? Kay matod pa, ang tao kuno nga nagsunod o naminaw sa tingog sa mayong magbalantay, kanang mayong tawhana, nakadawat o katagbawan sa kinabuhi. Unsa kuno? Ang tao nga mosunod o maminaw sa tingog sa Dios, tingog sa Good Shepherd, siya makadawat o katagbawan sa kinabuhi. So mo ang challenge para sa mga politicians na inyong sundon bisang tipik lamang ang matod pa, no? Ang atong Ginoong Jesucristo. Sundon ninyo ang atong Ginoong Jesucristo bisan tipik lamang, no? So, one ay first challenge. Second challenge, para sa mga butante, sama nato. Nga ang atong pilion, mga igsoon, kanang kandidato nga maayo, kadubol sa atong Ginoong Jesucristo, kanang tanaw sa atong kalisod, no? Kanang kandidato nga buhatag natong kinabuhi, buhatag natong grasya, di lang grasya nga makatabang, kundi grasya nga makasantos. May usa ka author na ingon sa pagtapos ng mao pagpambit, ingon siya, kung sa Binisaya pa, ang pag-alagad nga atong gihatag sa uban, mao ang bayad sa atong pagpuyo nining kalibutan. Akong usbon, ang pag-alagad nga atong gihatag sa uban, no? Mao ang bayad sa atong pagpuyo nining kalibutan. Amen. Hinaot po ta sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Atong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat, usab kinaiya samahan. Pinagi kaniya nang mahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao nga alang sa atong kaluwasan. May kanawag siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay kung nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sogo ni Poncio Pilato. Nakanto siya namatay o gilubong. Sa ikatulang adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Ubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, isimba siya og himaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Para mga igsoon, magambugitang adto sa Dios, ang Dios sa gugma, ug maayong magbalantay, ug kita moingon. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhang Kristo ngadto sa tanang kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kanasuran magwagdang sa mga kalainan nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin, hinuon tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tawo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga problema nga gisaguban sa atong nasod karon, magdala kanato ngadto sa mas dakong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amo mga tagampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan nga ang iyang mga pag-anto sa krus maoy magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Iya nga among mga tagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga antos halang Don Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Iya nga among mga tagampo. Nga ang nabanhang Kristo magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Matiya nga among mga tagampo. Nga ang mga nangamatay dadon na sa kaingpitan uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Iya nga among mga tagampo. Sa hilom atong ihalad ang atong mga katuyuan. Diyos mong Amahan, gipadala mo ang imong anak, ang maayong magbalantay, aron pagdala sa imong nagkatibulaag nga panon. Itugot nga mahimo kami nga masunugtanon o mapaminawon sa tingog sa imong anak. Sa Jesucristo, among Ginoo. Amen.
Pagambo ka na mga igsoon, aron ang ato kang inyong sakripisyo, dayato nung ta sa Diyos nga amahan, makaagahon sa tanan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaginiining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hono nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinagini Kristo among Ginoo. Ang Ginoo na kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay, og makaagahon sa tanan. Hangay og matarong gayud, ang magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaon na panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon. Tungod kanamo. O diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hono nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad dili na namatay. Siya ang kordero nga sa kanunay nga buhi bisan gipatay. O busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nakasangyaw kami sa imong himaya. Diha sa walay honong nga pabingon.
Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ani magasa. Pero mahimo kini alang kanamo na layas og dugo na Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og maingon. Dayata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas na itugyan alam kaninyo. Agi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og maingon. Dayata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, naningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod, kayo mo kaming giisip, nga ngayon nga mga tubang o malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, pahulang nga dayon, ihatag kaniya. Sa among Obispo Jose, ug ang tanang mga kaobispuhan ug mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang mga matay diha sa imong kaluoy. Tadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga man diha sa kahayusa sa Espiritu Santo ang tanang bungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atong awiton sa kinasingkasing ang pagampo na gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang
maayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong Dios ng kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik nga Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Pagsibo sa imong kauboton, hatagi kami sa imong kalinaw gahiyusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Ato ipakita ang ato panagdayt kapag ka managsuon, mayong ngunay yung ganan. Sa Hesus Kristo atong Ginoo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtan sa atong mga sala. Siya ang mayong magbalantay. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Lawas o dugo ni Kristo, magbalanta ka nato sa kinabuhing dayon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, o mayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, o gipahimutang diha sa sibsibanan, nga walay katapusan, kaming mga karnero, nga imong gitubos, pinagi sa bililhong dugo sa imong anak, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Idukuhan niyo mga ulo para sa
panalangin. Langit nga nahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aroy tudlo ang bertod sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad, alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos, tungod sa sakit o balatian, nakaamgo nga gipili, sila aron mahimong santos, o nga sa ilang kasakit, naiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Danilo Noval, SBD, Assistant Parish Priest, Archdiocesan Shrine of St. Arnold Jansen, Basak, San Nicolas, Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat sa atong mga lectors og choir, San Jose Coral, St. Joseph Parish, Tabunok, Talisay City. Ug sa atong prayer group, Couples for Christ, San Vicente Ferrer Parish, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas o sa uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makaagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ang Santos nga Misa ato nang nahalad, walakaw kita sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.